Okay, so ako nang gibuhat na negosyo tungod atong na-trigger kong naman ko eskwelahan daan na 15 years in service na kurong tuiga pero nalubong jud ko sa utang. Nuwan ako nagsalig sa ako ang sweldo, nagsalig na ako sa eskwelahan. Pero katong 2020 ni down. Diba siguro mo nga mo pag-hit sa pandemic. Walay mga tindahan nga abli, sirado. Gamay ra kay mga tao nga nakagawas. Hawan kay kay daan atong panahon na. Unya, wan di ko sildo. Nagsalig di ako sa eskwelahan. Nga wala ko income. Ibisan pa og ngayon mo nga wala man to deduction ni. Ang tanan na akong deduction padung sa utang. So mo ra gyapon istorya. Wa to ni deduction, inigbalik ang utang na ra gyapon, wala na wa. So nangita og lain paagi. Og syempre na ni invite na ko. Trabaho na ko networking gud. Kaya networker na siya. Pero kay migo kami nga a sign of friendship, yan to ko. Ano kanindot lang kay katong panahon na nagkita mi. Ang tag-iya sa kumpanya iyang gikuyog. Pag dito ko nakasabot dito na open na humahin nga, uy, sayot dito kung understanding sa una. Kinamay tao nga nadato tungod ani. Kung wapat siguro yung tao nga nadato tungod ani or ni succeed tungod ani nga negosyo. Lisod siguro gihapon ko i-convince na nagugoy kaguling ng eskwelahan, maestro pa jud ko. Man gitawag professional ego ba. Pero pag adto na ako nagkita mi may kayo mo treat na ko nakingon, uy, dato ni siya. Yan ang gisikaso ko niya. So, pwede giday madato kasi nga ni. Sa saktong pagi, sa saktong nga company, sa saktong nga saktong nga system. So, tungod ato, giguide ko nila, gibuhat na ko ang wala na ko naandan na buhaton. Yes, teacher ko, basin mo mo may, siguro ko manulti. Pero to tell you, daghan kayong teachers na nag-networking. Pero ni-atras. Oo. Nga naman, ang ni-drive na ko ato, ang kalisod. Huwag tungod kung lisod na kayo ka, you're willing to do things you never did before. Kaya na may mga saying na nag-ingon, if you want change to happen, you should be the change first. So, sana po ta. Kung you want things, kung ganahan ka madawat ang mga butang, wa ni mo nabatunan sa una, kailan na kay buhaton, nga wa ni mo buhata sa una. So, ako lang gibuhat. Bisag, usay mauwaw ko, usay mainsulto ko, usay kanang nang magduduha ko. Pero akong gibuhat, kay na-push ko sa limit. Pero, dito na ako nasabtan nga, ingana ang dita ng business. Ingana ta ng business. So, after a month, may income ko 24,000. 24,000. So, pwede giday. Depende giday na nato. Depende giday ni mo. Sa una, pag suod na ako, nagduduhag kung kaya ba kan. Tinood ba kan? Pwede ba kan? Yes, pwede. Pero ako, badminton trainer man ko. Nakita na ko nga, dili tanan akong gitrain mula hutay. O dili tanan akong gitrain mudaog. Ang mudaog ra, kadtong nagtinarong pag-training. Ang mudaog ra, kadtong nakasabot sa training. Ang mudaog ra, kadtong iyang gigamit, ang iyang nakatunan o nasabtan sa training sa real game. Mausad ni diri. Ang sikreto is katunan lang giday. Kung makatunan nimo, usa ka makingon, uy, pwede giday no. Kaya ra giday. Nalay challenges. O bisag asa ka nang gi challenges. O tungod ana, nag-start mi sa usa lang ka business partner. Dayon nahimo ming usa ka group. Gitawag among group og maximum believers. Nidaghan mi. Mudaghan jud. Labi na kung naam sa ko'y nangita o mga
nasa mga tao magud nga nangita o another source of income. Di gina mahutdan. Labi na sa mga trabahante, labi na sa mga abroad. Dili sa yun na sa abroad na mabuwag sa pamilya. Kana sila, nagstorya na sila. Ngayon, uli na ko magnegosyo. Why not this one? Bisan kita mga teachers, kabalo kang i-retire ni mo. Magunsa ka. Wala na ba kay income, may nag-retire ni mo. Magunsa ka. Unya na ta mag-business, inig 60. Di magigaganahan mag-business karon na 40 pa ta, or 30 pa ta, or 20 pa ta. Di ba? Samot na 60. Unya, karon kung magkapalpak-palpak atong business, napatay sweldo. Napay maka arsanin kung mo down ka. Pero ini 60, yan mo kay income, ay mo lang sa imuhang negosyo. Kung mapalpak imo negosyo, zero ka. Karon sugdan na to. No? So, nakaabot ko o sa ako ang dashboard nakaabot ko 150k. Pero sa kong halin, that's 350. Di niyo makita ng halin kay imuham na ditso, imuham man ng halin, ditso nga siyang bulsa. So, pero nasubay na mga 350. So more or less, last year, pag 2021, naka 500,000 ko. Asa ka o kaila nga teacher nga naka 500,000 last year during pandemic nga ingana ra. Naamo, tungod ato bisan pag naigo mig bagyo, naka-recover mig dali sa Odette. No? Kay naaman pero dili pwede nga mo relax. Sa ikaw, I encourage you kung di man gani kaganahan ani nga ni klase nga negosyo kay para nimo dili ni imong linya nga ako di po daw ni nako linya na bisan gani pagka teacher di nako linya no. So ako nang gibuhat kay para sa pamilya. Kung dili ni para nimo, I understand, I appreciate. Pero kung para ni nimo, buhaton tani, tabangan tiga. I'll be your mentor. Pero ikay liho ka, mutudlo ra kon sa buhato.